Mayong fiesta sa pagbunyag sa atong Ginoo. O ang ato nga mensahe, this is the message. He has sent the good news of peace, proclaim through our Lord Jesus Christ. Pasabot mao kini ang mensahe iyang gipadala, ang maayong balita sa kalinaw o giproklamar pinaagi diha ni Hesukristo. So simple ra kayo kuan unya ato po ning ihawom sa atong kapanahonan alang sa atong pamilya. Ang pamilya as the school of evangelization. Ang pamilya, iskulahan sa paghatag sa maayong balita sulod diha sa tagsa-tagsa ka membro sa pamilya. Kini akong gikutlo niadtong 2002 kang Archbishop Jesus Tukib. Istorya dunay usa ka pamilya nga ang bana engineer gusto niya nga mohatag siya og maayong serbisyo sa iyang mga anak o sa asawa. Gusto niya nga mapahamutang sa maayong kahimtang ang pamilya. So good service for the family. Sumayo kayong ang idea sa usa ka amahan. Ang asawa usab usa ka professional teacher unya maayo usab sa iyang pag-alagad sa iyang bana mga anak. Unya duna sila 5 ka anak. Ilang 5 ka anak gasabot sila division of labor. So mao na kay division of labor, manarbaho ng bana, manarbaho pong asawa, unya wala sila mukuha o kanang helper sa ilang panimalay. Gusto nga sila ragud mooy moatiman sa ilang mga anak. So unya kay silbi ang bana mauli man pod gikan sa anang usa ka semana, siya pod mo atiman sa iyang mga anak o ang asawa pod gikan sa pagtudlo mo atiman sa ilang anak o ang assistant sa ragod sa ilang mga ginikanan. So ang mga bata tong punto nining masabtan nato nga ang paghugoy-hugoy sulod sa pamilya sa amahan o inahan ibutang gyud sa gitawag prayerful, na always praying. Ang pamilya maampun kanunay naagyud ang pagrosaryo daily o gawas niya na pagrosaryo kining ginaingon nga good relationship of the father and the children, good relationship of the mother and the children. So ingon na ang paghandle sa division of labor. Unya gitagaan pod ang mga anak sa ilang ingon gisaad nga mga trabaho, gisaad nga kana bang mo balik halad o kaayo sa mga ginikanan tungod sa nakita sa mga anak nga responsible ilang amahan o inahan, nahimo pod sila nga responsable nga mga anak. So ang ila pong lola kung dili kaya nila, ang ilang lola sa pamilya nagsuportar pod og tabang. So ang problema sa helper dili gyud nahimong problema nila. So ang bata nagtubo na maayong kahimtang unya niabot ng panahon nga nawala na pod ang bana, ang iyang mga anak mo ang asawa mo nabilin,
pero ang ilang mga anak nangaminyo nga responsable usab nga mga ginikanan. They become also responsible parents to their own children. So ang punto ni aning gipasabot na the tree can be known by its fruit. Sa to pa ang punuan mahibal-an gud og unsang klase sa giingon nga mga ginikanan. So naa ni ini. So gitawag importante kayo nato ning pagsabot. So ang ipakita nato nga ang role sa mga ginikanan, the responsibility to evangelize their own children as a vocation. O matud pa sa Santo Papa Pope John Paul II, iyang gisulti, the future of the humanity pass the way of the family. So maayo kayong pagpasabot sa nga moagi gyud diha ang pamilya. So ingon ana kahimtang ug atong itan-aw ang simple story nga gipasabot nato nga mauntay mahitabo diha sa atong tagsa ka pamilya nga naa diha gitawag the unfolding plan of God through the grace of the human family. So mao nay human family. So unsa may gitunol nato una nga punto nga masabtan nato nga the family is very important for the evangelization of their children. So ingon ana evangelization of their children. So pasabot na by witnessing a Christian witnessing through the family, through their parents, mo na nga through their parents, mo na nga mabasa po nato diha sa PCP 2 567 gipasabot nga the first school formation of evangelization is within the parents. Muna gipasabot ana parents. Dayon ang ikaduhang punto nga gihatag nato sa istorya, lindot po kayo unsa may gipasabot niini, the bond of true love, the service of their children also give the opportunity of their children to serve their parents. Maunay kasagaran nga makita instead ang mga anak mo serbisyo pod sa ilang mga ginikanan. Maunay nahitabo ron nga mosukol dili mo tahod, walay batasan nga kinaiya sa mga bata, musingka pa masuko. So maunay dako kayo nga problema ni ana nga atong masaksihan. So ang ikatulo nga punto, the bond of love and the willing to serve, nourished by what? Nourished by the communion with God. Ato ibutang, nourished by the communion with God. In what way? Through common prayers every day. Unsa may paagi paghimo og rosaryo sa kadlaw sa kada pamilya. Unya and receive by what? Every week the Holy Eucharist. So mo nay butang nga problema sa atong mga pamilya nga ang pinaka-importante nga rule nganong ingon ani ang epekto sa atong kahimtang sa pamilya nga insakto gyud tong gipasabot sa Santo Papa, the future of humanity pass the way of the family. So klaro kayo na sa Familiares Consortio number 86. So mo nay
mahitabo. So munang klaro kayo ang punto kanunay ning gipasabot sa mga santo papang naagi na santos na gali si Pope John Paul II o si Paul VI mao gihapon Evangelii Nuntiandi mauna diha to evangelization is very important for the family. So mauna nga unsa mang klase sa pamilya nga naa nato. So mauna unsa may na klase the tree known by its fruit sa bunga sa atong pamilya. Mauna nga unsa may gitunol nato karon kining year the feast of the Lord baptism is actually evangelization kay nganong Christ as being sent to us the good news for peace. Unya diha ni agi niya na kita usab moonta that we are encouraged and inspired our duty, holy duty to evangelize by words and deeds. Pinaagi sa pulong o buhat niya atong buhaton. Sumao na gipasabot na simple ra kaayo nga mahitabo unta sa pamilya. Paingon pagkasiyano sa gisaysay sa maayong balita nato nga gipaambit ni Archbishop Jesus Tukib. So maayo kayo ang unta nga larawan sa atong pamilya apan kini gineglect ang responsibility sa kasagaran sa mga ginikanan. So doon na po yung rason nganong nagliglik nila ang problema sa sustenance of the family. Daghang anak, daghang pakadunon, daghang paiskulahon, unya lisod yun kaayo. So mauna nga all works and no time for the children. So mauli ng mga ginikanan, wa na sila kabalog unsanay kahimtang sa ilang mga bata, natulog ba o nanuroy ba, basta kay kapoy kaayo, matulog na lamang apan dili na ma-check ug unsay kahimtang sa bata. Wala na sila gitawag bonding of their children within the family. So mao nay importante kaayo ug walay bonding mo nang less ang hold sa mga parents kabahin sa mga values sa relationship within the family, less ang values sa dignity sa mga children. Maunay mahitabo ang klaro nga makita less ang value sa dignity usab sa ilang mga parents. So karon atong ipadayag atong pagtuo sa